Okay, so mao ni ang simple schematic sa series circuit. From here 120 volt mao ni atong source. Dayon mao ni ang wire, tulo ka light bulbs atong gamiton. Then di ara ang switch. So sa akong permirong video di ana ko buhat nga kuan. So mao ni siya. Mao na ni porma sa ato ang bulb. Og sa wire og sa sakit ato, tanaw na to ang luyo. So kay series man usa ra siya ka linya. So karon magtaod ko og switch na sad. Ari na ko i-connect. So dara atong switch. So maora may available nga switch kanina lang akong gigamit. So anira na siya. Tanawa na ay mga screws gihapon. So ipalusot diri sa bangag. Ayon, kuhaon ni mga usa ka screw. Ipakita. Ara. Itapot na nato ang wire sa atong screw. So imo ra na siyang itao diri. Then after ana kay karina sang usa, so kani siyang linyaha ang bulb nga sa usa ka screw. Dayon diri usa ka wire. Ari na to i-connect ang usa na pud ka screw. Okay. So, tarong-tarongon. Tungaon lang mo siya. Lubiron lang. So ari itaod sa usa ka screw. So mao na siya iyahang porma. So from here sa kwan nya kani siya padung puni taurana ni siya og plug. So mao sa na akong ipakita ninyo karon.